Oh my gosh. Today is laundry day. But it's really raining hard outside, guys. Like, tanawa gani. Oh my god. Oh my gosh. Whew. You know what mga mads, na yung mga service providers karong mga panahon na makatabang sa atong kinabuhi. Yes, and I'm so glad nga nailan ako si Laundry Day Laundromat. Kaya naka-nice magud silang service manggod. Kung unsa kang oras nagpa-pick up, on that same day, ilar pong i-deliver. So tawagan nato sila karong taon-taon kay para magpa-pick up na ta sa atong mga bulingon. Kay you know what? It's really raining hard outside and nag-uul kayo kung mabasa or mauga ba ako mga linabahan. So, tawagan na nato ni sila karong taon-taon. Hello, good morning! Hello, good morning! Laundry Day Laundromat? Yes, sir! Ayan. Yes, ma'am, si Burns J. di ay ni and gusto ko yes, hello. Gusto ko magpa-pick up sa ako mga bulingon. Diyos ko Lord, nag-ulan kaayo, no? Yes, magpa-pick up ko diri sa akong area. Ako lang i-text ako mga details and akong contact number dayon. And ma'am, mangutana lang ko ma'am ba, since inyong i-pick up karong adlaw, it's 9:04 in the morning. Mga unsa ni siya oras mahatod karong adlaw pod? Mga 3 p.m. sir. Mga 3 p.m. Oh my God, thank you so much kay. You know what? Namugod ko yung hosting ugma manggod, so kailangan ako ang laundry within the day. Char! Okay, sir, mag-inform na po, sir, na atong 160 is free delivery ka, sir. 8 kilos na sa regular clothes, 5 kilos only for linen, sir. Pero pag mga heavy fabric na, sir, mga comforter is 1 comforter per load. Okay. Sir, libre na siya ang detergent and popcorn na sa, sir. Okay, noted on this. So anyway, kamo na'y bahala sa akong mga bulingon, no? Ako na nang ipapick up karong taod-taod, no? Okay, sir. Sige. Ano, sir, na-allergy ka sa popcorn? Nindot gid ang dili na ta magamit siguro sa Fabcon kay mo ginaandan. Wine or maglimpyo sa balay or mag-Netflix, o di ba? A few moments later. So, masaba guys. Oh, ayan na, laundry day. Hi guys. Hello. Oh, nara siya. Hi, laundry day. So, nana sila diri no mo pick up sa akong dinugan. Lord, maulang sa tagpa-pick up niyo. Makita ito mga panty. And guys, please take note di ay na kung mag-pick up na sila, mag-fill up di ka og form. Okay, dito nila makita kung unsa ang ilang mga kay para makabalo pud ka kung unsa imong napadala sa ilaha and para pud makabalo sila kung unsa imong gipadala pud nila. So, sulod lang ta. Ay mo kauwaw ha. So, ayan guys, before na ko ihatag ang akong mga bulingon, I need to fill up this form. This is what they call Laundry Day Inventory Form. So, dili na ko i-itemize tanan kung unsa akong ihatag sa ilaha. Oo.
para ni sa atong protection po no, and para po sa ilang protection kay para po dili po sila maglibog kay of course daghan kay gapalabas sa ilaha, di ba? So ato nang i-itemize guys. I'll just do this quick guys no. Kani. So dapat lahi ang shorts, lahi ang tops. Oo. T-shirt, polo, pants, shorts, long sleeves, dress. And then na diri sa option kay i-deliver na nila unyang hapon na akong ipalaba. Guys, guess what? Bago lang nanawag si Laundry Day Laundromat and ingon sila nga going na daw sila diri sa balay kay ihato na daw nila nga akong ipalaba kaganinang buntag. So yes, at least guys, naatay laundry service nga naay same day pick up and delivery. O di ba? Hi guys, oh my gosh, it's finally here. Look. It's laundry day and nabot na ginang akong ipalabada sa ilaha guys. Yes! O diba? Hassle-free, worry-free laundry. Laundry is there. Perfect. Since ganahan ko sa ilang service, na nako'y form daan, kay para pag magpa-pick up ko pohon, ako na nitilapan, submit lang sila na yun, diba? So guys, salamat kayo sa inyong pag-uban ka na ako, no? Hantod sa sunod gayon, magkita-kita na tapon. But wait! Don't forget to like and follow me sa akong Facebook page. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. And please, don't forget to follow me sa akong Instagram account, no? And also guys, sa mga ganahan o sa mga interesado, please like and follow Laundry Day Laundromat sa ilang Facebook page and pwede po mong makaset o appointment dito. And na mga contact details na nandito. So, yes, palihog na lang ko ha. So, again, hantod sa sunod gayon, magkita-kita na tapuhon. Ang pambansang skein, magbabay na. See you soon!